mga idol. Kaila ba mo ani nga tanom mga idol? Kani siya gitawag ni sa mo ang lugar og pisaw-pisaw. Kaning pisaw-pisaw kabalo ba mo nga sa unang panahon gigamit ni siya sa tuang mga katigulangan sa pagpanambal. Og mangutana mo unsay tambalan ani? Kani siya mga idol. Kanang hilantan bitaw ta sa una nga gitawag lang nga magbalik-balik ang hilanat ba. Bisag dili pa magbabalik-balik ra hilantan ka ang imong himuon ani kani siya tanan kani. Imo ni siya magkuha kay nig mga usa ka pungpong. Imo gini siyang hugasan sa tubig. Imo siyang latan sa bawan nimo usa ka pungpong sa bawan nimo tulo ka baso hangtod mahimong duha ka baso ang mabilin. Mao na imong imnon mga idol. Makatabang ni siya nga mubaba ang imuhang hilanat. Kay naaman ni siya dala nga ang iyahang dugaan nga mupabawas ba sa ato ang kainit sa lawas. Imnon nimo siya nga ganang maligamgam. Dayon usa pa ini nga gamit mga idol sa una kasagaran kanang bata nga bag-ong gianak. Sa dili pa na makainom sila og tiki-tiki, bisan kami sa una mao ni among giunag inom kay para cleansing sa atong mga hugaw nga napatasulod sa tiyan sa atong inahan nga mugawas to atong una nga dumi. So kani sa mga idol dako kay di siya tabang sa unang panahon. Hangtod karon kung kinsa to gipanghilantan testingin ninyo. Makatabang kay ni siya mga idol. Kana lang og daghang salamat, mayong buntag. Pisaw-pisaw ni siya mga idol.